Te, pwede mangutana, te? Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Asa di agion ang Wangi-Wangi Beach? Wangi-Wangi Beach ba asa agion? Wangi, wangi. Oh, Anong papakopatoko ka? Di ko kakuan, di ko kahatag o. Ako pa ko padungog na. Ah, sa kuan ko na. Oh, sakop diri kuan. Tambungon. Alapok. Wangi-Wangi Beach ba? Basig alapok. So ay subayan ang kanang eskina diha ngadto. Gikan kang beach ni Enoch. Dayon kanang naay daghang mga beach diha. Bag-o man ko na, bag-o. O bag-o na siya. Oh. Wow. Hoy, kuan dia. Hoy, Wangi-Wangi Beach nga kanang bag-o. Ang taga bag-o lagi ko no. Wow. Taga diri gyud. Where's your mom? Ay, ate ma'am, nakaibaw na ka sa nagwagi-wagi beach. Ha? Wangi-wangi beach. Wangi-Wangi Beach ba, te? Karon ko kimi ana no. Wangi-wangi beach. Oh. Karon ko no. Oh, karon pa ko kadungog lagi na. Diri, diri dikit. Tambungon ko no. May bagong kuan, bagong abli ba? Diha, tapos na ko sa atong Wangi-wangi. Karon pa gyud ko ka. Wala na wala. Ah, karon pa mo kapanala. Kasi bag-o man kuno. Beach club. Amo na yung mga kasagaran din kuno. Oo. Nailhan. Isolar. Ah, isolar. Doon sa nailon. Wangi-wangi. Kung ka, kuanan na. Sabay ko na punta na ka ng pure na may ginan. Kanang na diha. Kanini ba? Kanini. Sige te, thank you. Boss, pwede mo tana, boss? Pwede mo tana? Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Asa rin ang asa agion ng kuan, Wangi-Wangi Beach. Wangi-Wangi Beach. Tapos ko na din kuan, Tambungon. Oh, dol Tambungon. Magaling kang kupal ka. Ang tana po ko lagi wa man po. Wa kaila ba? Wangi-wangi. Wala diyan. Cellphone dahil mo. Bag-o man, bag-ong abli ba? Di man ma-search. Ano? Oh. Pero bago pa ko diyang nakakuan. Hey! Mo ko lagi diri uban? Hey! Asa man na? Nag-perfect. Abit mo Dixon? Dong, pwede mong tana dong. Oh no! Asa di agyo ng Wangi-Wangi Beach? Wa? Bago ko na siyang abli nga beach ko no. Oh, dodo sa tambungon. Wato lang ang spot. Awa. Wa ko lagi. Bukod na ako sa Google ko kay bago pa mong gi kuan ko. Buong abli ba? Iba, salamat.